Ato ang abrihan ang ato ang Bibles. And still, nagyapunta sa Psalm 16. Hopefully nga nagdala ta, no? Aron personally, kamo mismo nakakita, makabasa. Psalm chapter 16. Now, sa wali ni Pastor Dodo, nag-isgot siya mitungod sa kabalaka sa mga salmis sa Psalm 15 tungod kay kinsa man ang makaduol sa balaan nga dapit. And we thank the Lord kay si Kristo ang takos nga miadto gyud sa pinakapresensya sa trono sa Dios. Gi-offer niya ang once for all sacrifice aron kita mahinluan. Kita ang minaong ng Kristo. Mahimong mabalaan usab, matarong ug makaduol na ta diha sa presensya sa Ginoo. Karon sa Psalm 16, adunay kabalaka na usab ang maong salmista. Aduna siya kabalaka may tungod sa kinabuhi. Kabalaka may tungod sa what if mao ni ang adlaw sa akong kamatayon? Or what if sa ako ang pagkinabuhi isip nga Kristohanon sa akong pag-alagad mapandong ko, makasala atubangan sa Dios. Like example, si David nakasala siya batok sa Dios. Pinagi ng Bathsheba. So, dili gyud ta makapanganti isip nga Kristohanon na perpekto natong mahuman ang atong kinabuhi isip Kristohanon. Naay mga inana nga klase nga kabalaka. What if mapandol ko sa akong pag-alagad? What if naay mga circumstances na makasala ko batok sa Ginoo? So that is why karong kabuntagon ato ang katunan ang pulong sa Ginoo sa Psalm 16. Paunsa ni gidil sa mga salmista ang kabalaka may tungod sa kinabuhi, sa kamatayon, and so on. Now, magasugod ka sa pagbasa sa verse 1. Ingon siya sa verse 1, "Preserve me, O God, for in thee I put my trust." Now, mabantayan ninyo sa inyong Bible na ay word ya, Psalm 16, dayon Miktam of David. Okay? Miktam of David. Ang word nga Miktam, nagbuot pasabot kini nga ang uban na translate nini as golden psalm, no, bulawanon nga salmo ni David. Or a very precious nga sa ka salmo, no? Precious, matahom. Or more to be valued by us than gold. Yes, than much fine gold. Because kini nga psalm nagistorya o naghisgot plainly kanako may tungod kang Kristo. May tungod siyang resurrection. Nga siya ang tinuod nga bulawan, bahandi nga naa diri nga nakatago sa field sa scripture sa Old Testament, especially diri sa Salmo. And specifically diri sa Psalm 16. So sakto kay ning word Miktam of David, the golden or bulawanon nga salmo ni David. Now, atong topic nga pagdadon sa ato matag usa karon mo kini. A song or the song of a satisfied man. Yes, usa kini kaawit sa usa ka tawo nga adunay katagbawan diya sa Dios. So mo na ang title, the song or awit, the song of a satisfied man. Yes, David, mao ang nagsulat niini and he was satisfied diha sa Dios. But ultimately, it is Christ. And we can look at this psalm nga adunay kalipay sa kung kasing-kasing samtang awiton nato ni siya. Nganuman, it is because nahiusa ka kang Kristo. Kung sa ang experience ni Kristo or ni David diri, mao pod ang nasinati ni Kristo, mao pod atong sination. That is why we can sing this psalm nga adunay kalipay. Mo nang nagakanta ta sa salmo sa kanunay nganuman. Ngano always nato ginakanta ang psalm. Kay gawas sa gisugo na si Ginoo nga mao'y awiton. Because we know nga kani nga mga pulong nga nadiri are the very words of Jesus Christ samtang nasa sa kalibutan. I hope you will agree with me. Yan ang butanga. Sa mo ang devotional or family worship duha sa ko ang asawa, nahuman na mo ang libro sa Psalm o basa
Nauman namin sa town, namin sa province karon. And one thing ang na-realize, kana bang, tanan ba nga nasinati sa, or gisulat din sa Psalm, kani makarelate kayo kang mga Kristohanin. Because we know nga, kani mo ni ang pinaka-works, mo ni ang pulong nga gi-utter ni Christ. Dili lang ni say, sulat lang ni siya nga, gisulat ni David, ni Moses, uban pa ng mga Levites, but mo ni ang mga pulong ni Kristo Jesus. Nag-isgot kini may tungod kang Kristo Jesus. So we can sing with joy. Now, adunay tulo ka butang ato ang pag-isgutan karon nga. Tulo ka P, 3 P's sa gobyerno na 4 P's, no? Ako adre 3 P's. Na tulo ka P. Number 1, his properties. Nalantaw na to ang satisfied man or natagbaw nga tao diri sa man siya natagbaw. So tanaw na to iyang properties. Meaning properties meaning ang iyang characteristic, ang iyang kinaiya. What marks or what are the things which mark him out? Dayon number 2, his privileges. Unsa ang mga pribilehiyo? Tining tawhana. Unsa man yung mga butanga nga nakatagbaw kaayo kaniya. Then ikatulo nga prospects or perspective. His prospects. We will look at his prospects because the Psalm, kani nga salmo samtang ato din basahon ug tun-an, hinay-hinay moabot siya sa exciting nga mga part ni nga salmo. Now, let us proceed sa number 1, his properties nga atong gibasa niya sa verse 1. Now, you will notice ang verse, preserve me, O God. Ang word nga preserve meaning aduna siya kalimbigitan nga aduna nasa sa danger. Therefore, nangita siya og kaning tapang sa Dios. Pakigtapang sa Dios. Naghangyo siya nga, Lord, panalipdi ako, i-preserve, isustina ang akong kinabuhi. Mo nang yang-yangyo. There is an siya, for in thee do I put my trust. So, naay tulo ka po kinaiya nga atong makita ni nga Psalms. Number 1, he looked upward. He looked upward. Nagtanaw siya sa Dios. Nagtanaw siya sa Dios. Dahil kung iningon siya, preserve me, O God, for in thee do I put my trust. Mo na una niya kinaiya. Always siya nagatanaw sa ibabaw. Nagatanaw sa Dios. Sa tanan nga sitwasyon nga niyang gian, always siya motanaw sa Dios. Si David niri niadto siya sa Ginoo aron mangayo og protection og kumpiyansa siya nga tabangan siya sa Ginoo. It's like saying, Lord, i-preserve ko. Preserve me, O God, gikan sa kamatayon. Especially sa mga sala o sa mga dautan to which I am continually exposed. For in thee, and in thee only, do I put my trust. Diri sa atong pagpangalagad sa kalibutan, adunay mga tension, adunay mga experiences nga murabag ganing natay kabalaka. May tungod sa kamakayon. Di ba? Dili natin ma-realize na, pero ma-realize natin na ang urgency nga kung nanata diya sa malatian. No? Nanata diya sa atong deathbed. Ma-realize na ito ni Lord, panalipdi ko. Nga naman, kay nana kay kabalaka sa imong kinabuhi. Sa kamatayon. That is why mo na ang iyang paghangyo. And especially, dili lang sa kamatayon, but sa sala, sa dautan. Bisan asa ka mo ato, always na ang sala ug dautan sa atong presensya. Pero kung sa man ka mahimong ma-equip, paunta nimo panalipdan nimo kaugalingon. Pinaagi igsuon sa panghangyo sa Ginoo. Nga Lord, panalipdi ako. Why? Kay dili nimo kaya. Dili na to kaya sa atong kaugalingon. Mo nang ningayo ta perminti og tamang sa Ginoo. Si David, grabe ang iyang kabalaka sa iyang kinabuhi ini nga time. As if nagbarog siya at tumangan sa kaning gate sa Sion. As if nagbarog siya sa gate sa impyerno o sa kamatayon o sa lugmanan. Nga andam na mo tukod sa iyang kinabuhi o sa iyang lawas. Ug mabasa nimo na sa verse 9 to 10.
But even yan ang klase nga situation, iyang gisalig iyang kinabuhi nga to sa Dios. Ug siya adunay katagbawan nga naman kay iyang gisalig iyang kaugalingon ngadto sa Dios. Number 2, makita nato ang ikaduha nga property sa verse 2. He looked inwardly. He looked inwardly. Nagtawa ang verse 2. Tingnan siya sa verse 2. Sa A lang. O my soul, thou hast said unto the Lord, thou art my Lord. You see, nagtanaw siya sa kaugalingon. Humaniyag, tanaw sa Ginoo, Lord, i-preserve ang akong kalag. Kay den ha, nakutugyan ang akong pagsalig. Ang akong kinabuhi. Then afterwards, nilantaw siya sa iyang kaugalingon, nagmiingon, niining ang mga pulong. O my soul, o kalag ko, o akong kalag, miingon ikaw kang Yahweh, ikaw mao ang akong Ginoo. You see, he looked inwardly. Si David, ni-recognize niya ang iyang solemn dedication ngadto sa Ginoo. Now, if you look sa inyong Bible, ang word Lord nga capital O-L, capital O-R-D, gitranslate na siya, but ang pasabot na niya is Yahweh or Jehovah. Then ang capital L, then gagmay nga O-R-D is ang word nga Hebrew Adonai, meaning master, Ginoo, hari. So pag-ingon ni David, o kalag ko, gipahimangnuan niya iyang kaugalingon. Gipahimangnuan niya iyang kaugalingon, may tungod sa kamatuoran, nga miingon siya sa Dios, ikaw mao ang akong Ginoo. Ikaw mao ang akong Ginoo. Brethren, this must be done with our soul. Mao ni dapat mahitabo sa atong kalag. Always nato i-remind nato kaugalingon, oh my soul, thou hast said it. Thou hast said it. Imong giingon ka na ng mga pulunga nga ikaw ilaw na sa Dios. Ikaw under na sa lordship ni Jesus Christ. Meaning, covenanting with God must be hard work. All that is within us must be employed therein and engaged thereby. Meaning, sa time na gitawag ka sa Ginoo, gibako niya atong kasing-kasing ang atong kinabuhi o gidala ka niya ng Jesus Christ. Meaning, nahimot ang katawan niya, nag-covenant na niya, and that's the time na atong ginabuhi naon. Dili na kita ang tag-iya. Dili na kita ang naghari. Dili na ang sala, dili na ang kamatayon, dili na miskan si Satanas. Ang hari at atong kinabuhi. But mauna ang Dios. Sa time na gitawag ka, nahimo kang Kristohano Nixon, na born again ka, under na karon sa pagkahari ni Jehovah, or ni Yahweh, or ni Jesus Christ. Dili na ikaw ang hari sa mong kaugalingon. Mo nang always na to remind sa itong kaugalingon, O my soul, thou hast said unto the Lord, thou art my Lord. It's like saying, Jehovah is your Adonai. Si Jehovah, si Yahweh, ang Diyos na mao ang imong hari. Ang imong Lord. Aron niya na igsuon, mahimong adunay katagbawan ang imong kaugalingon. Adunay katagbawan ang imong kalag. And this is the secret nga mahimong matagbaw ta at mo nang ang salita diri adunay awit sa katagbawan because iyahang gitugyan iyang kaugalingon nga ang Dios may mo-preserve kaniya sa iyang Christian life. Kay kung dili nimo itugyan ang kaugalingon sa Dios, do you think mahuman nimo ang Christian life nimo nga successful ka? May mong kumpiyansa ba ka sa umaabot, dili ka stumble? May nana nakabala ka, di ba, sa Christian life? Pero knowing nga imuhang kalag, imuhang nang gitugyang sa Diyos nga Ginoo, ikaw na mao ang Diyos, ang akong Ginoo. Ikaw na ang hari. Therefore, ikaw mo Christian God, kanako. O panalipod ka nako, mo sustain ka nako, pinagis mo grasya, aron mahuman na ka Christian life. Mo nang giluwas ta by grace, i-sustain po ta by grace alone.
Mo na dapat na itong pagkabuhaton ng Igsoon. Always remind ourselves nga dili na mao ang ako mao ang akong Ginoo, kundi it is God, it is Christ. Siya na ang hari, siya na ang akong Ginoo. Aron niya nga makakita kag katagbawan sa imong kaugalingon. Knowing as the Christ mao ang sovereign God. Kumintag sovereign, siya ang nagkontrol sa tanang butang, siya ang hari nga nagmando sa tanang butang. Therefore, dili ka mapalaka. Dili ka mapalaka. Now, basa ang verse 2b. Pag human niya og ingon, Thou art my Lord, isay ingon niya sumpay, my goodness extended not to thee. My goodness extended not to thee. Meaning, sa David na silent siya, nga even ang pinaka-the best niya nga good works, or wala siya ma-offer dito sa Ginoo para maluwas siya. Even ang iyang pagkamaayo, yung sa extended not to thee, dili maabot nga si Mua. Meaning, si David nasayod siya nga ang kaluwasan is not by works. It's not by observation sa mga religious nga mga butang. Even si David na-recognize niya nga dili ang iyang pagkamaayo mo ay rason nga luwason siya sa Ginoo. Pero, mo ni nakanindot sa ikatulo niya nga property or kinaiya, he looked externally. So again, number 1, he looked upward. Then he looked inward. Then he looked externally. Or to be specific, sa church. Si David nagtanaw sa church. Nantaw ang verse 2a and 3. Verse 3. Ingon siya, my goodness extended not to thee. Nantaw ang verse 3. But, batayan na to ng word nga but upon. Kung sa iyang buhaton, to the saints that are in the earth, and to the excellent in whom is all my delight. Ingon pa si Martin Luther, yes, dili kawato ni Lord ang good works sa mga luwas ka. Pero nakinahanglan ang silingan ni anak. Nakinahanglan ang silingan sa inyong good works. Sa mong maayong katatan, sa mong maayong kinaiya. Nakinahanglan ang silingan ni anak. O si David mismo siyang galingon, nagprotesta kayo siya. Nga yes, dili ni mo dawato ng atong good work, Lord, para maluwas ko. But dapat dawato ni mo ang devotion. Ako pag-servisyo na natin mo, pinagi sa kong pagbuhat o maayo ngadto sa imong mga katauhan. The church. David loves to be with the saints of God. Si David nahigugma kayo siya nga makauban niya ang mga linuwas sa Ginoo, ang mga katauhan sa Ginoo. O ganahan kayo siya servisyuan niya ang iyang mga katauhan. This is a distinguishing work or mark of a converted man. Kung saan niyo may balaan sa katao na luwas, converted siya, born again siya, o kung saan niyo mawawaan karon nga luwas ka, kung saan usa ka mark niya na, you love to be with the people of God. Ganahan ka nga kaupan mo ang mga katauhan sa Diyos. Ganahan ka nga, serbisyuan nimo ang mga katauhan sa Ginoo. Now, lantawa ang imong tapad. Lantawa ang nasinuluyo sa mga tubangan. Mao na ang imong igsuon. Mao na ang katauhan sa Dios. Kita din. Or even ang lain ng mga church na linuwas sa Ginoo. They are the people of God. Ug dapat willing ta nga mohatag sa tuwang time sa tong support and so on para maserbisyuan ang katawhan sa Ginoo. Kung adunay mga buluhaton, active ta sa pagbuhat, pag-participate. Di ta ganahan nga wala ta himuon. Even si David magani. He loves to be with his people. He loves to serve them. Kabalo mo si Christ, he came unsa man? To serve and not to be served. Kabalo mo sa gibuhat ni Christ, yang gisulod ang kanang
Hebron. Slave. Yang gitrabuhan ang mga tiis yung mga disciples. Ug tayo lang nga time, mao na ang pinakaubos kaayo nga klase nga tao. Servant, a slave. Muna ibuhuluhaton sa slave. Pero ang anak sa Dios, ang Dios nga ninaog, He came to serve and not to be served. Ug kita nga mga Kristohanon dapat mao na ang atong kinaiya. Mao na dapat ang atuang sundon. Even the King David, even Christ, the Son of David. Kung tinuod na ang Diyos, anak-anak nato, we must, for His sake, extend our goodness to those that are His. Sa iyang mga katawan. Kaya nasayod ka, nga ang unsay ang buhaton nato, nga sa katawan sa Diyos, we do it for God. Sa gingon niya sa Mateo 25, katong gilahi sa ang goat, o ang sheep, butang niya sa tuo, ang goat diri. Iya ang gi-condemn ang mga goat nga naman. Ngun siya kay sa takna nga miduol ko nga niya ninyo, wala ko niyo pakanaw, wala ko ninyo tagayong sanina, gipatulog o ban pa nga mga butang gisulti dito. Nangutana ang mga goat, Lord, kanus pa man na mo? But si Christ nitubag dito. Kung unsa inyong gibuhat ngadto sa katawan, mao po inyong gibuhat kanako. Mao na kung tinuod nga nahigugma ka sa Dios, kung tinuod nga nagservisyo ka na kaniya, you also serve His people. Nagyud ang servanthood. Ingon pa si Charles Spurgeon, adunay mga tao diya sa church nga anda mahimong trapo just to serve His people. Ug mao na kita dapat ng mga Kristiyanon dili ta mahimong dapat nga adunay division. Because we are in Christ. Si David nagtrato o nagtratar sa mga kaanakan sa Ginoo fairly. Kung nabasa na nimo ang 1 Samuel or sa kinabuhi ni David, we know nga although dili man perfectly, but David gitratar niya ang katawan sa Dios fairly. Iyang gihatag ang sakto, gibahin niya sakto. Gihatag niya ang justice. Why? Because si David nasayod siya nga kini mga katawhan sa Dios. Linuwas mo po ni sa Dios. Without the grace of God, si David na-realize, mas worse ko nga sinner kaysa ni mga tawhana. You see? Si David, ano yung klaseng nani nga pananawon? Wala siya naglandaw sa status. Dato man o pobre, ulipon man, or dili. Mga patanaon man or hamtong. Tanan ning mga katawhan sa Dios para kang gabi, ustat ni ka matahom na talan-awon or matahom nga mga kahanti. Kay kani mga katawhan sa Dios. You see ang verse nga gingon niya diya, to the excellent in whom is all my delight. Ang word delight, meaning gikalipay kaayo niya pag-ayo, nga makita niya yung katawhan, makita niya ang katawhan sa Dios. In verse 4, sige nga niya sa verse 4, their sorrows shall be multiplied that hasten after another God. Ang word diha, hasten after another God, pwede pa siya i-translate as give gifts to another. Muhatag ka gifts sa lain ng mga Diyos. Their drink offerings of blood will I not offer, nor take up their names into my lips. Kumanya, hisgot sa katawhan sa Diyos, sa verse 3, pagambak sa verse 4, ingon siya, magugli, magtangko, ang kasubo, ang kasakit sa mga tao na nag-a-after, nagapaspas kaayo nga muduol sa mga Diyos. Now, di sabi niya, Diyos nga naglaagin ng mga revolto, but ang mga butang na imuhang tagaan o kanin mas valuable kayo para sa buhay kaysa sa Diyos or kaysa sa katawan sa Diyos. It can be your idol. Your work can be your idol. Your family can be your idol. Everything nga mas valuable kaysa sa imuha kaysa sa Diyos. Kayo sa imuha kaysa sa Diyos rather.
Anything. Mao ni ang pinakasubong, it is because not all are saints of God. Dili tanan mga anak sa Ginoo. Dili tanan katawhan sa Dios. There are these idolatrous nga mga klase ng mga tao nga ginaang kalibot-butan. They hate the true God. Now, David here is not referring to mga Gentiles, sa lain ng mga nation, but he is referring to the Israel as a whole, nga adunay mga katawan diya sa Israel, adunay mga anak sa Dios o mga hipokrito, nga nagprofess sila nga mga anak sila ni Abraham, pero dili diay sila tinuod nga mga luwas. The same gyapon sa church as a whole, sa physical church. Adunay mga tao nga tinuod nga repentant. Aduna po yung mga tao that are not. And it grieves our soul nga mao na ang reality sa church. You see, mo ni ang pinakasakit nga part sa usa ka magwawali. Tungod kay sa pagwali na sayod ni nga kani nga wali or mensahe karon is a love letter sa mga tao sa Dios, sa katawhan nga sa tinuod gud nga luwas. Pero kanipod nga wali usa pud ni ka-summon of judgment sa mga unrepentant nga mga katawhan. But we can see David declare ang iyang resolution nga dili gid siya makig-fellowship sa klase nga ingani nga klase nga tao. Dili gid siya makig-fellowship or mo partake or makigputan sa ilang unfruitful nga maluwaton. Unfruitful work of darkness. Muna ang pangutana nga na kaninyo igsuon karon buntaga. Kinsa ang mas ganahan nimo kauban? O unsa ang mas ganahan nimong buhaton? That's a question para sa tuwa. Kung mas ganahan ka kauban ang atong mga unbeliever, okay, kung makikuban ka na kanila dahil mga convert sila, mauban sila sa imuha. But kung maabot ko sa punto nga ang binuhatan nila, ang dili unta maayo, imuha naman kung ginabuhat, then you are compromising your faith. Kung makompromise naman ka ang faith, then questionably na po ang imong pagka-Christian. That is why sa David, personally ningon din siya, dili yung ko makikuban niya ng mga tawhana, or mo offer sa ilang gi-offer niya, or mo buhat sa ilang ginabuhat niya, diha na yung ko sa mga katawhan sa Diyos. Diha na yung ko maserbisyo kanila. Now, let us look sa iyang mga privileges sa verses 5 to 8. Kaniya, naglantaw ta sa iyang kinaiya. Moto iyang mga kinaiya. Always siya nagatanaw sa Diyos. Always niya ginarimay niya ang kabulingon, ginatanaw niya ang kabulingon, adunay pagsisisusi. Dahil katulong, nagtanaw siya sa church. Number 2, iyang mga pribilehiyo. Verse 5. The Lord is the portion of my inheritance and of my cup. Thou maintainest my lot. 6. The lines are fallen unto me in pleasant places. Yea, I have a goodly heritage. Adunay duha ka picture ang iyang gipakita sa verse 5. Ang una mao kini. Ang una nga picture is someone na adunay pray, dahil adunay mga baso na gaynaw, forma, gaynaw, pinako. Dayon, ano na yung the best ay yung mga wine. No? The best yung mga wine. Ang iba ang puno, ang iba ang gamay, ang iba ang nagpagpag yun. Dahil yung kadua nga picture mo, kini. It is a picture of a father na namatay, amahan na namatay, dahil ang iyang katiguyunan, iyang gibahin-bahin na sa iyong mga anak. Adunay yuta niyang bakilid. Adunay yuta nga tambok. Doon na po'y batuon. Nakakapangutanan nga kaninyo, asa yung biliyon? Dito tayo na sa unang picture, sa mga bato. Asa yung biliyon na to? Ito yung dagan. Wine good to nga pinaka-best. Yeah. Then dito sa mga yuta, asa yung biliyon? Bakilig, tambok, or batuon?
Tambok. Pero kadalmon sa gipili ni David, sa verse 5, basahan balik itong Bible. The Lord is the portion of my inheritance and of my cup. Kita niyo kinsang gipili ni David? It is the Lord. He gets the Lord. Muna-una nga privilege niya. He gets the Lord. O ang verse 6 nag-confirm sa comfort sa iyang choice. Munang niingon siya, the lines are falling unto me in pleasant places. Yea, I have a goodly heritage. Maayo kayo ang akong katigayunan. Why? It is because ang Ginoo mao akong protection. It is the Lord. Mao ang akong portion, ang akong bahin. You can have all things. Imo na ng kalibutan. I have the Lord. Igsoon mo ba namin mo kasing-kasing? Christ is worthy. Ibutang na. Butang na itong timbangan. Butang ang kalibutan. Ang tanan nga mga luxurious nga mga butang. Tanan nga nindot nga mga butang. Tanan nga status, nindot tanan. Butang diri. And you will put Christ diri. And Christ will outweigh them all. He will outweigh. Because Christ is worthy. Imuha na ang butang sa kalibutan. You can have them all. Just give me Christ. Muna ang hilak ni David. Ihatag na ako ang Ginoo. Sakit pamalandungon nga adunay mga Christians nga nagagukod hiyapon sa mga kalibutanong mga butang. They forgot that it is the Lord na mao nilang giginahanglan. Ug kung ikaw nagagukod hiyapon sa kalibutanong kalipay karon, I tell you, dili na makatagbaw nimo. It is only Christ. It is only Christ. Tanan Kristohanon mao ni dapat natong pagabuhaton. We should take the Lord as our portion. Tungod kay ang tanan o matag-asa ng mga unbeliever, ang mga unconverted ng mga tao, ilahag yung pilion ang kalibutan. Because the world is their chief good and play their felicity and the enjoyment of it. Ang ilang katagbawan, ang ilang felicity, ang kalipay kayo nila, mao ang kalibutan. Mao to ang makatagbaw kanila. But no, kita nga mga Christian, dili na mao. It is Christ. It is the Lord, our portion. This I say, said the Christian. Ang Christian mingon, the Lord is the portion of my inheritance and of my God. The portion I make choice of and will gladly take up with me. Mingon ka, yes, grabe ang kapobre ang atong sitwasyon karon. Ang condition karon kay tamak-tamakan. Ug unsa pa? But let me have the love of God. Mo nang hilak itong kating-kating. Let me have the love of God and His favor, His grace, and be accepted of Him. Kaya miskan pag dili ka dawaton sa kalibutan, okay lang. Basta dawat ka sa Ginoo. And let me have the comfort of communion with God and satisfaction in the communion or communications of His graces, the means of grace. Let me have it. O ang comfort sa word ni Lord na gina-preach every Lord's Day. And enough na na para ka na ko. Enough na na, mamutagpaw ka na ko. Wala na ko'y tinguhaan pa, wala na ko'y pangitaon pa. Aring makumplito ang akong kalipay. Just give me Christ. Igsoon mo ba na ang hilak sa mga kasing-kasing? If not, then let it be that you will repent. Talikdi ang tanan mong kalipay o katagbawan sa kalibutanon. Then come to Christ. Run to Him.
Mingon ka, Pastor, pilay ka ito, dili ko kalakaw, dili ko patok ang friends. Kay grabe ang pagtupot sa sala. Then fall. Fall. Ihagbong ang pagalingon dito sa iyang kamot. There's always forgiveness. There's always joy na tinuod diya ang Christ. That is why si David, the Lord is the portion of my inheritance and of my cup. Thou maintainest my lot. Thou maintainest my lot. Sa una, na ko na kabatay siguro ng guys, isa. Ilan ang klase ng word ng lot. But it is God, the sovereign. Ang Diyos na sovereign na nag-control sa tanang butang, mao'y hari, kung siya ay mong hari, din mag-experience mga up and down kung kinabuhi, you will be satisfied in Him. Because He is your Lord. He is your Lord. Thou hast said, di ba ningon siya diya sa verse 2, O my soul, thou hast said unto the Lord, Thou art my Lord. Ikaduha nga privilege niya igsoon. Again, ang una niya nga privilege is that he gets the Lord. He gets the Lord. Number 2, he hears the Lord. Napaminawan niya ang Ginoo. He hears the Lord in verse 7. Ingon siya sa verse 7, I will bless the Lord who have given me counsel. My reins also instruct me in the night season. Mao ni ang pribilehiyo sa Kristohanon na wala diha sa mga unbelievers. Kita matungog na to ang tingog sa Ginoo, pinaagi siyang pulong, pinaagi sa mga preaching. Kung nga doon na kayo gusto nga kambab, kung natay sa kabalakan, nata sa mga sitwasyon or mga dilema sa kung kinabuhi, asa ka mga yung tambak? Sa Ginoo. We read the Word of God. Lord, tamangi ko, nabalaka kayo ko, then you read the Word of God. Or kung nabasa ninyo ang Word of God, then ipanmangno mo ang Ginoo. This is my word, mo niya akong kabubuton. Then you will do the right thing. Ang sakto nga butang na gusto ipabuhat si Ginoo sa imo, ang anuman, kaya ang Ginoo man, ang makikistorya nga nga kanimo, pinaagi siyang pulong, pinaagi sa mga pastors, pinaagi sa mga igsoon niya sa pagtuo. Igsoon, kung pasagdan bitaw sa Ginoo sa pagkagulingan. Sa tong wali, tong yagi, we are full. Usa kita ka po ang buang, we despise the wisdom of God. But because we are made righteous before Him, ang kamatuoran iyang padayag ka nato, gihatag niya ang Holy Spirit, aron mo lamdag unang-una, mugiya ka nato, musanctify ka nato, aron mahimot ang sama ni Kristo. Then we have the mind of Christ. Therefore, we know kung saan kabubuton sa Diyos. We hear the Word of God. Muna ang ikaduha privilege ni David. He hears the Lord. Number 3, or the third privilege, dili lang kayo nadungog niya, but nakita niya ang Ginoo. He sees the Lord in verse 8. I have set the Lord always before me. Because He is at my right hand, I shall not be moved. You see, si David always niya ang word na, I have set the Lord always before me. That is why he sees the Lord. Nakita niya ang Ginoo. Nakita niya ang tanan niya nagitabo sa iyong kinabuhi. Nakita niya ang kamot sa Ginoo. Though not literally. Okay? Not literally, pero we know na ang tanan niya nagitabo sa iyong kinabuhi. All of these things. It is the hand of God. Mao ang kamot sa Dios nga nag-orchestrate sa tanang butang, nga nag-allow sa tanang butang. Sa ingon sa Romans 8, for God, di-allow niya ang tanang butang for our good. That is why he sees the Lord. Nakita ni David, because God is sovereign, the Lord is sovereign, itugyan niya ang paglingon gato sa Dios. Therefore, nakita niya ang Diyos na ang tanan nakita mo. Yes, even ang pinakamaot ng butang, yung mga experience sa kinabuhi.
God can make good out of it. God is orchestrating everything. Wala siya nagpasagad. Wala niya gitugyan ang affair or ang course sa kalibutan sa mga tao. It is He. It is God who is working all things for His glory and for our good. Muna grabe kayo ng comfort nga nasayod ta nga ang Diyos may sovereign. Dili lang sa atong kaluwasan, apan sa tanang butang. Yes, gubot kayo itong panggobyerno. Tanaw mo, ma-stress mo. Grabe ang corruption and so on. But, isipang imong hunang-una, diya sa Diyos. He is sovereign. Makita mo ang tanang tamo sa Ginoo nga nagapaglihok, orchestrating all things for His glory and for our good. Moni wala sa usa kang believer nga igsoon. Moni wala sa usa kang believer. Dili niya maangkon ng Dios. Dili niya mapaminawan ng Dios. Ug lamot na tanan dili gyud niya makita ang Dios diri sa kalibutan o didto sa eternal na kamatayon. Makita ko niya ang Dios. Pero in His wrath and judgment. But one day, my dear brethren, makita nato ang Dios as who He is. Makita nato si Christ as who He is. Diba, kanang natay mga igsoon, mga loved ones nga layo, dugay na nato nga nakita. Diba, naghandog kita, makita nato siya. But si Christ, wala na to siya nakita personally. Gikan sa itong pagkainugso, di ba? Pero dito sa adlaw katong kamatayon, sayod ta nga, padulong ta dito sa gingarihan sa Dios. Because we are saved by grace alone. Pakita na to ang Dios as who He is. As who He is. Now third, His prospects. Also ang perspective ni David sa verse 9 to 11. Kasi yung nakita out ahead. Verse 9. Therefore, you see the word for therefore, busa. Ano na siya kani gisgutan sa previous, which is ato nang nauman. Therefore, ningon siya, my heart is glad, and my glory rejoiceth. My flesh also shall rest in hope. Why? Nganong naiinana nga klase nga kumpiyansa si David nga ang iyang kasing-kasing is so glad. O ang iyang glory, meaning ang iyang soul, ang iyang kanag, iyang ginatibukan, will rejoice. Even ang iyang flesh, iyang unod, iyang body, ingon siya, will rest in hope. Mupahulay nga adunay paglaom. Ngano man? Because ang verse 10 nag-explain niini. Ingon sa verse 10, for thou wilt not leave my soul in hell. Amo diay si David, grabe ang iyang kalipay sa iyang kasing-kasing, ang iyang kinatibuk-an sa pagkatao nagmaya gayod, o ang iyang unod o iyang lawak, mupahulay nga dunay paglaom. Why? Why? Because ingon siya, for thou will not leave my soul in hell. Di mo pasagdan ang akong kalag ngadto sa lubnganan. Dili mo pasagdan ang akong kalag ngadto sa lubnganan. But notice ang word ipaluap niya, neither wilt thou suffer thine Holy One to see corruption. Yes, it is Christ. But let me explain later about it. Moday ang usa ka Kristohanon, aduna siya kumpiyansa sa kalibutan. Aduna siya kumpiyansa sa Dios. Always malipayon niyang kasing-kasing, ang iyang kalag, magmaya, ang iyang lawas, mapahulay. Nga adunay paglaom ngadto sa lubnganan, nganuman kay dili allow ni Lord na magpabilin ang atong lawas. Diya sa grave, diya sa lubnganan. Even the Holy One, dili mo gusto or dili mo allow ang Dios
nga makakita og pagdunot. Now you notice, my dear brethren, my flesh will not remain in Sion. Ang akong lawas dili mapabilin sa lugnanan. Meaning, ang corruption or ang pagdunot is not the destination, both of my soul and my body. Dili nimo ang destinasyon, dili nimo ang final. Kasi gingon ni Christ kang Mary and Martha, dili bagingnan ko kamo nga mao ang ako mao ang kinabuhi ug ang pagkabanhaw nga ang tanan nga motuo kanako although mamatay siya apan siya pagkabanhawon mo pag-usab. Si David di ay ano na siya panahon sa atong kaunahan nga ang Kristo moabot. Karon tanan nga nilaon ngadto sa Dios. Dili magkabilin sa lugnanan, pagbanhawon sila pag-usab sa adlaw sa pagbanhaw. Mao ni si David ano ni kabalakan ni but he trusted in the Lord. Ug niyang gibutang niyang paglaom ngadto sa Dios. Ug naulawan ba sa David? Wala. Kay naabot ang iyang anak. The Son of David, the Son of God, the Son of Man, Jesus Christ. Naabot. Umubalik siya. Igsol. Aron pagbuha ka na to. Now in verse 11, ingon siya, Thou wilt show me the path of life. In thy presence is fullness of joy. At thy right hand there are pleasures forevermore. He is confident that God will vindicate him and will not put to shame those who trust in him. Makasalig ka nga dunay tinutanay nga kalipay diha sa Dios. Si David nagsalig niini ug wala siya naulawan. Ug tanan nga milaom kang Kristo. Ang tanan nga milaom sa Dios dili maulawan. Now lastly, padto ta sa Acts chapter 2. Open your Bibles, Acts chapter 2. Acts chapter 2, verse 22. Samtang ako mubasa ka mo, follow mo sa pagbasa, okay? Aron makasunod mo sa kwan. Nasabtang basahon na ito ni Timani ang atong hisgutan ganyan Psalm chapter 16. Okay? Nako yung nyo, basahan nyo ang punong sa Ginoo. Psalm chapter 2, Acts chapter 2, verse 22. Ato sa 36. Mao kini ang giingon. Samtang si Peter nagwalo siya sa mga deboto nga mga Hudyo, mao ni ang giingon si Pedro. Ye men of Israel, hear these words, Jesus of Nazareth, a man approved of God among you by miracles and wonders and signs, which God did by him in the midst of you, as ye yourselves also know. Him, being delivered by the determinate counsel and foreknowledge of God, ye have taken, and by wicked hands have crucified and slain, whom God hath raised up, having loosed the pains of death, because it was not possible that he should be holden of it. For David speaketh concerning him, I foresaw the Lord always before my face, for he is on my right hand, that I should not be moved. Therefore did my heart rejoice, and my tongue was glad. Moreover also my flesh shall rest in hope, because thou wilt not leave my soul in hell, neither wilt thou suffer thine Holy One to see corruption. Thou hast made known to me the ways of life. Thou shalt make me full of joy with thy countenance. Men and brethren, let me freely speak unto you of the patriarch David, that he is both dead and buried, and his sepulchre is with us unto this day. Therefore, being a prophet, and knowing that God had sworn with an oath to him, that of the fruit of his loins, according to the flesh, he would raise up Christ to sit on his throne. He, seeing this before, spake of the resurrection of Christ, that his soul was not left in hell,
neither his flesh did see corruption. This Jesus hath God raised up, whereof we all are witnesses. Therefore, being by the right hand of God exalted, and having received of the Father the promise of the Holy Ghost, he hath shed forth this which ye now see and hear. For David is not ascended into the heavens, but he said himself, the Lord said unto my Lord, sit thou on my right hand, until I make thy foes thy footstool. Therefore let all the house of Israel know assuredly that God hath made that same Jesus, whom ye have crucified, both Lord and Christ. Mga igsoon, si Kristo ang tinuod nga milangkaw sa Dios. Always siyang kinabuhi samtang siya sa kalibutan. Siya ang mituo sa Dios. Gitugyan niya ang kaugalingon ngadto sa Dios. Siya ang tinuod nga satisfied nga tao. Nga ang iyang katagbawan, ang iyang kalipay, naarog diya sa Dios. Siya usab ang nag-inusara nga naglakaw din sa kalibutan, nga nagtanaw sa piniling katawhan sa Dios nga adunay kaluoy with great compassion, and finding them all nga mao ang kalipay niya ug mga matahom nga mga pulawan alang kaniya. Paunsa nato na naibaw-an nga ang iyang katawhan matahom alang sa iyang tubangan. He died on the cross. Namatay siya. Iyang giangkon, iyang giako ang atong mga sala, o iyang gidawat ang kapungot sa Dios. Aron na matarong kita, aron na pasaylo ang atong mga sala. Diha nakita nato nga kita nga mga katawan sa Dios are very important and delightful atubangan ni Christ. Why? Kay mao ni ang pinili sa Dios. Ug nalipay pagkaayo si Kristo nga ihatag ang iyang kinabuhi alang kanato. Siya lang ang nanginusara completely nga nag-hate sa mga idolatry. And it's this identifying himself from the unconverted. It is Christ who delighted nga pilion si Jehovah, pilion ang Dios as his person, who hears and saw Jehovah as who he is. And who was the anointed of God? Siya lamang ang anointed of God, who went into the grave abounding with hope. Siya lang ang Kristo. Siya lang ang anointed one. Nga grabe ang iyang paglaom nga wala nagpabilin. Adunay paglaom siyang huna-huna o kasing-kasing nga dili siya pasagdan sa Dios sa lubnganan. Di ba gibasa na to ganiha? Ingon si Peter, si David, kauban na to karon na siya sa lubnganan. Apan si Kristo lamang ang wala nakakita og pagdunot sa lawas. Kaysa ikatulo nga adlaw human siya namatay, gibanhaw siya sa Dios. Ug siya lamang ang nilingkod sa tuong bahin siyang amahan. And he is reigning. He is Christ. He is Lord. He is the King. Ug makasalig ta sa Ginoo. Why? Kay kita nga nahiusa kang Kristo. Kung unsa at tinuod ang nasinati ni Kristo, maupod ang sinatiun or ma-experience nato because we are in Christ. We are united. United na hinusa kita nga na siyang kinabuhi, nga na siyang kamatayon, o nga na siyang pagkabanhaw. Yes, mamatay ta one day. But lo and behold, sa adlaw sa pagkabanhaw, banhawon sa Dios sa atong lawas, ug ilisdan kini og glorified body. Muna kung naatay cancer, mga balatian, o banban sa natin sa atong lawas, ayaw kabalakaw, ilisdan na sa Ginoo. Ingon si Martin Luther, pilin niyo putol na kong ulo, way problema, kay ilisdan naman na sa Dios. Grabe nga hope. And it is true. Munang kita nga mga katawhan sa Dios kinaiusa man ta kag Kristo sa iyang kinabuhi ug nato sa cross gilansang na pud namatay na tao pa ni Christ. Munang bag-o na ta. We are being resurrected spiritually, but dili lang diha taman. We will be resurrected
physically one day. Put your hope in Christ, my dear brethren. Put your hope in Christ. Now, nadunggan na nato ang isulti ni Peter. Lastly, hindi na ako explain. Basahon lang nato ang Acts 13. Ato ang brihan na atong Bible sa Acts 13. Verse 32 to 39. Acts chapter 13, verse 32 to 39. And I will end this message after nining nga basahon. Acts 13, verse 32. And we declare unto you glad tidings, how that the promise which was made unto the fathers, God hath fulfilled the same unto us, dear children, in that he hath raised up Jesus again, as it is also written in the second Psalm, Thou art my son, this day I have begotten thee. And as concerning that he raised him up from the dead, now no more to return to corruption. He said on this wise, I will give you the sure mercies of David. Wherefore, he said also in another psalm, Thou shalt not suffer thine Holy One to see corruption. For David, after he had served his own generation by the will of God, fell on sleep and was laid unto his fathers, and saw corruption. But he, whom God raised again, saw no corruption. Be it known unto you, therefore, men and brethren, that through this man is preached unto you the forgiveness of sins, and by him all that believe are justified from all things, from which he could not be justified by the law of Moses. Amen.